Nga ito, bumugo sa ka-trending guys, nga condo diri guys, nasa Lahug, Cebu City. Natakaroon sa B Residences guys. Pwede nindot. Utanaw na to ang ilang gitawang condo vision. Usa sa ni-trending diri sa TikTok guys. So, sa mapapat ninyo. So, I'm pretty sure very excited mo. Aras na! So dirita sa GSO5. So mo na siya kanang actually duha na lang ang naaani nabilin kay kadaghanan nilang gamiton ay kay kanang mga foreigners ganahan mag Airbnb pang bakasyon nila. Diretso man sila sa swimming pool. Labi na kani diri ni kagabi isus magdan-aw ni diri ni kagabi. Nice pa guys. So mo siya gabi niya. Mo na siya og ting Halloween, ting Pasko, pwede sad sila magbutang-butang diri. Depende na nila. Own kanang nag-rent na sila. Napoy uban nag-own jud pero usually kay ilang style jud ani kay ilang i-for rent. So mo po na access card sa tanan security This wise. is the mailbox. Mailbox nila so mo po na kani kay open amnesia. So kani siya this is around 50 to 75 nga square meters. So mo ni siya double pane glass ginagamit. So duha ni siya ka bedroom actually na master's bedroom ug one bedroom. Si master's bedroom na sila ilang own inclusive na CR so pwede ra jud ta manulod. This is finished. Mo ni siya ang bare niya nga kuan. Wala lang sa ni siya nag-own kay wa man na mag So yes, na siyang own balcony po jong inong view kay si Neville Hills ug But gabi. you have also fully furnished. You have fully furnished also. Actually kani mga bare ni sila namo si Bare ni si Misonet. So mo ni atong view actually sagol ni ang imong view dire so Nice. apil og Neville Hills so sagol sa syudad so mo na siya og ganan lang ka magpahungaw pwede ra jud kay dire. Dili lang ta mangambak kay. Di kay Wala siya kabayan. ug moambak ta na ug moambak ta di po ni sigurado kay naog nito diya maayo pa ta bukdon gyapon ta pang utang nato alkansi gyapon ta Matusok siya. Goodbye. goodbye sa matusok. Congratulations ginayon. Insurance. Coach, congratulations ginayon coach. Ano yung insurance? Oh. Di ko katubag sila ng sa insurance. Okay, other developers, they have insurance mga I'm pretty sure na monthly siya na insurance para at least covered siya sa in case mamatay ang owner. So mabayaran na siya so ang remaining amount sa iya. makayara. So mo po ni dire ang extra bedroom ang kalahian lang pud nila kay mas gamay unya yung CR na sa gawas. Mo lang pud na ilaha. Pwede ka din mag So actually dako na kay ang CR. So medyo dako na og CR. So doon ni siya ka rooms. Doon. Actually siya nani siya sa around 55 na square meters ang gamay-gamay na ni siya. Ang katong 75 I think nasa tumoy then nanay naka-occupy. So mo ni siya. So tanan na mo projects na aani kani si smart mo ni siya si intercom namo. So ato lang so tawag. Walay connection so sunod na ta So ang makatawag. AC diri is Split type ang kuan. So mo ni siya og manawag tag natay pang Shopee ana og natay bisita. Pwede sila manawag nato kay sa ubos di ba? Napamay mara atong keycard agi so mo na siya mo ana na si security guard nga kinsa inyong giari. Mo nga sir si Mrs. garden suite. Garden suite. So mo na siya pwede din mo ana nga. So si guard pwede din sila manawag nga sir ma'am nay bisita kay ila ka ni kamo pwede rin mo ana nga dili ayaw lang napasudla so diha ra jud siya. Pinagmalingin, no? Labi nagmaningil. Utang na na maningil utang. Lahi ng paninglan karon, ang paninglan na karon paggasolina na. Kaya siya online. Natay mga bisita or For security purposes. security purposes na mo. Na siya sa Olympic pool, sa Olympic size na swimming pool. So mo na siya yan ta mag-swimming, pwede ra po diri. Unya kani siya around 3 to 4 feet lang ni siya. Ang dakong rason nga nung 3 to 4 feet kay if mag 5 feet above ta mag-require na og lifeguard. Yeah, especially magdatag mga bata ganan maglayat-layat. Area na sa garden suite. Kadto siya around 55 niya nasa 75. So ang 55, Kadto ang 70, 75 mag kanidri corners for nana mo kuan. Nasa sila sa corner so mas gina-utilize ang so na siya balcony. Kanang- Siya balcony dito. naa They po. have the balcony. So napo tay sauna diri so especially inig ting bugnaw pwede ta magpainit diri. Usara sa siya.
Work, I mean, part sa amenity. Part of appeal na dyan na siya sa amenity. Ay, so good for one person lang or two. Tuog magkuan. Asawa, okay ra. But Okay. kung different person, No, diha. mag-listen, no? With consent. Yes, the correct. Other person, shower room. Female na nga restroom. Female. Adre ang isa. Parang tubig. May tubig mo. Kuan, nay naligo. Masonette. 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 Mason. So, Mason. Ito may nakadipin siya because so kuan ni siya, 3-story. Mahug na ni siya nga imong own pension house kumbaga. your dad. This is living room. Hantod third floor ni siya actually. It's about the laundry area. So mo po na siya tanan namong projects nagyapon to ang smart intercom system. So regardless if studio, 1BR, 2BR, natanan. Mo na among standard. So ako sang okay raman, hayag raman. So pwede ta mo sakaw, medyo nigsaka na to kay hiking na ni. Ganan mo medyo hiking na ni. Nandam na ka snacks dito, sir. Ha? Nandam na snacks. Oo. Nara to snacks. Ay kagool. So saka ta dire. So bawal ang kalimtanon dire, kumbaga. Nindot na coach kayo na exercise, coach. Nan ni si exercise. So mo ni ang view sa other bedroom. So to specify also, dako na kayo dili pa ni ang master sa ang extra pa ni. Dako So napod sila lang own CR so per floor. Gisure na namo. So mo ni ang view nila. So imagine early in the morning mo na nimong view. And reason I'm good ani kay nagsugod mi og hotels and resorts. Unya lisod sad mag himo mig project niya. Wala na nga murag concept. So naa jud lang. So mo ni siya si second floor so okay na mo manaka ta balik. Yeah, sure. Third. Ay ka-goal na ara atong snacks. Actually, pwede naman na nila ang bed mo, inapat sa wall. Safe space. So kani this is double pane glass awa inyo makita duha jud siya ka layer dire. Ay, mga dili sa init. Di ka ka-feel of init, no? Duha na siya kilid ninyo dire duha na. Double pane glass. So actually witness na ko ana nga adunay party niya human nami sa nako sa garden suite katong ganiha. Wala ko'y madungog sound sa party. So mo ni siya si master's bedroom sa third floor. Para naman, masuko na. Mas dako to siya. Kay mo po na ang iyang naa kay si balcony. Mo na ni. Wala, mas dako sa ubos because wala man siya balcony. So mo ni siya nga view. Pwede lang Makita. yung ambak, dito pa sa swimming pool. So kana siya dia, that's another access elevator para sa atong condovision. Even kami dili mi maka-access po dia maskig na may key card. So exclusive ra jud na siyang area. Unit owner again. Mga unit owner jud sa condovision. Children's playground, guys. Okay. So mo ni siyang children's playground pero of course pwede pod kita magduwa. Pwede sa dako. Of course. Unsa apart sa So kwan? mo na siya mga among giingon Sa kanya hall. maka-cater na og 200 packs kat. Maximum. Maximum. Open naman na, di ba? Oh yes, ma-open. So mo ni ang gym pod nila. So mo na. Pila siya rental niya kung na yung outside. Actually I think Outsider. dili mi mo cater og outsider. So unit owners Unit owner siya, good. kuan. So, Kay yung mo owner, so mo na siya for example ako na ko'y property then ikaw sir ganahan ka mag-birthday sa B. Ang mahitabuan na kay under sa akong name ang kuan. So Okay. inana nga. Sir, pwede mo utala sa inyong gym ba? Unsa siya oras sa mo open o mo close? Actually ang gym I think as early as 7 or 8. 7 a.m. Inana na. so wala sa mga lifeguard dire. Wala kay mo man sad na nga Mo- treat kuan mo bora man. Forfeit, gitoya ra pa siya. Kay mo man na siya nga 5 to 6 feet mag-require na og lifeguard. Sakto po. Computer siya kay case na almost good. Unya kita kay especially magdatag bata. What if kung unano, Lahi na pwede ra din na sila dire. Magdala ka bo, coach. okay. Di ba taka ba unano ang maligo? Magdana tag floater. Agad. Pasay na sa waiver. Unano man maligo man. Mag-waiver pa man. Grabe. Maligo, uy. Ano may sa condominium, guys? 4th floor, sir, Sai? Fourth floor. Okay. Hindi ka pwede maligo kay May CCTV there for security purposes. Ah, PKS.
Not allowed ang mga kuan ligo-ligo sa pool. So mo po na siya sa mga security nga katurang na key card pwede diri. So mo na siya for example imong room kay nasa 7th floor. Ang imo rong ma-access 7th floor, amenity ug ang ground floor. Okay. So you cannot go beyond. You cannot go beyond. So guys, mo na siya nag-trending sa TikTok guys. Mo na siya it's called condominium sir because it's a condo inside the Condo ini sa mara siya condo nga ay nakay subdivision inside the condo. okay, yes. Kumani siya mga ilang own little community. And also kanang mga parking diha para ila ra sa jud na diha. So let's say nasla mga extra cars, pwede ra nila diha. Super nindot kay diri guys. Para ila ra jud ni dire. So amazing kay na siya parking area na daan diri guys. So Around mo na 200 yung square 10 unit meters. na punta na, Around guys. 200. So mo na siya for all kuan nami duha ka doors dire. Ako lang na explain later. Okay. So welcome to the Condo Vision. Sir, this is mailbox. Mailbox. So as you can see ganya, we have 4 ways to access ani key card, fingerprint, pin, nya ang traditional nga key. So dunay na tayo makalimtan natong yawi. Pwede ra pod ang key card. na siya Wala option. gali ning key card, pwede ra pin. Makalimtan ging pin, pwede ra ang kamot pod. Why labot phaser? Wala na ang face. Yung kumawa siya ang kuan, ang key card, everything mo pay ka. Kuan, pwede ra man og ang pin. Kung nakalimutan mo ang pin. Mo na i-verify lang sa kuan admin. Na siya ay Alzheimer. Pwede na to ma-verify sa admin. So yes, mo ni siya fully furnished niya. Kani siya, na-sold din ni siya ni Marl katong ganiha. Mo na yung sold out? Mo na ni. Furnished dire. Fully furnished na siya, as is. Ang basta ang kuan ang kanang sa condo vision. Kani, as is na ni siya. Oh, nice. So mo ni siya inigsold katong ganiha. Mo ni siya katong ganiha. So Uy, na ang servants. Okay. So mo na siya, if natay mga grocery, diri ra pud sila pwede mo agi. Dili lang kay one Diretso na. point then napoy maids bedroom mga katabang nato. Si Arnie. Napod sila lang on CR. Pwede ra diya mo check. Napod sila lang on restroom. Kani siya nga padong pagos. Katong ganiha. Kando ganiha. So mo na siya, if na mga groceries, pwede ra sila diri. So this is the only unit condo vision na full furnished. All the rest, finished. Yes. Mo ni siya inyong. Sir, apilin na daan sir yung sa ila to ref sa door. I think kani siya around 46M then pag palit ka fully furnished na. Okay. Nice. So mo ni siya ang other bedroom namo. Ano po siya ay ano po Yes, siya? medyo dako na mo mga Fully furnished na siya here. guys. Inyo makita kani mga interior na mga Yan. design kani sa Dining from the area. same company gyapon ni siya from Bourbon Woods. Ini mga cabinet from the same company. So mo na siya unay na mo tanan kahoy, semento. Okay. So mo lang na ang view lang nila kay kato ng other apartment here. Master's bedroom na ni sir. Dili pa, kuha lang ni one bedroom lang sa lower floor. Sa nasa ibabaw. Pila na siya. 47M. 47 ang bali. Ako, 25. TCP, sir? But it's 47. Nice. 47. First floor. Masaka ta guys. Pwede tamsaka. Sige. Harap. Automatic siya musiga. Especially ning kanaog nato. Nindot sad na. Motion sensor sad siya. Na siya sensor diri guys. Automatic siya musiga ang lights diri guys. So especially pag gabi siya. Ano yung second room sir? Mo ni ang second room then daghan pa kay masud diri actually. As you can see the area. Then mo po niya mong CR diri. So medyo dako-dako po ang CR diri inyo makita. So pataas ang CR. Di kani pwede pa nipunan og duha o tulo Sa ka master's bedroom. dili pa. Extra pa dili. So mahog 4 ka bedroom ug apil ang kuan katabang na room. Kani ang master. Mao na niyang master's bedroom. So kani Master's bedroom guys. Di na mo dream house. Mura mo nag-call na siya. Ano ba siya aircon guys? Fully furnished na siya. so kanina This is my dream place na to. Dili mo CR. yes kani gyapon ang mga design kay from the company ra gyapon sa Bourbon Woods ug Living Ideas. Amo na siya. Camera pod ani nag-provide.
So mo na siya nasa mga sapatos, pwede ra diri ang ilan lang problema ug unsa ba kadaghan na ilang sapatos o ilang mga sanina. For sure, ang ilang sapatos, maghang kaayo. Di dyan pwede rin si Melda, coach. O di pwede kasi nila sa karoon niya. O sa sapatos, o sa nakaroom. Sa karoon ang sapatos niya. So mo ni siya, Kailangan ang perfume. so mo ni si condo version. Makita niyo diha. Ano lagi condominium? 47 million. Yes. Ba't na siya parking at least, di ba? Asa magkano. So, ang kanang parking. Nindo siya So Wala, na po diri ang Di mga na siya lights. ma-rent. Ah, okay. Pero dili lang to pisilito na kay Okay. kuan. Hindi, ang Pero sir, parking ba? You need to pay for that. Wala na appeal na, include appeal na. So iya og diskarte sa parking depende na ni For client. the other units, Parking appeal gyapon sa ila. Appeal na jud. dili na sila mo pay. Lahi Kung na. may iban mo, bayaran na. Additional. Wala na. So kana yung lahat nila ilahan na ng diskarte ug unsaon nila og utilize ang slot. Hindot kaya. Hindot? Appeal na ang parking. sir, kana wala na siya app, kanina gid. Okay. Kuan dili lang sa tamang pisil nani makuratan sa sud. Ikaw, ayaw lang. Ayaw lang mo doon. Basig na mag-suicide, mo dito sa pool. Mo na siya dia if mo out na sila, master's living so mo paw, ano depende na. Isad siya pwede mo yung off. Switch off. Turn off. Siri? Pwede pa Ikaw ba yan? Uy, naabit ka rin. na pwede You po. can program it like that. Pwede ra po na yung program. Miss Lapu-Lapu, ang back. Ang gani sa kamot lang, anong palakpak ka. Pwede diba? po. Ang kaning additional parking, is it included? Di kanira jud ilaha. Kanira So ila. how about the extra parking? Pwede siya for rent or na mo pa ilara pong paliton. Kaya ato mo po nang So i-consider. how much man the Typically ang parking na mo around 1.5 to 2 ang parking. Mo na average price sa parking. Kaya of Okay. course na appreciation per pila lang ka price? months. A one-time payment is spot cash. Ano oh. Okay. Santa karon sa 6'4 guys studio. So arita sa 605 walking ta diri. Wala siya hotel. Mara jud hotel. Looks like Nice, no? Wala siya hotel. Kaya medyo dako man sa guna nga hapak if nagnamoy hotel niya mura no dili mas nindot ang inyong residences. Correct. So mo ni si studio na mo then mo ni yang now fully furnished na siya. Okay. So welcome Fully to our furnished siya. studio. So mo ni siya around 24 square meters, floor to ceiling height kay 3 meters. So yung taas-taas kay di kay ninyo ma-feel nga piot. So kanina mga design by Living Ideas ni siya among sister company. Sila yung nag-design ani tanan. So mo ni siya na mirror pro mo ni studio. Sir, gituyo gani siya sir nga like Kani siya tungod di siya sa mga pipings kay ato man po nang gina-considered kay what for maintenance wise mo lang dyan na siya concern sa uban. But mo lang siya mga pipings ano especially natay mga gripo po na tubig. Mo lang dia connected lang po. Pero mo ganahan ron po ang clients na mo kay at least di kay nila ma-feel nga lagyo at least na familiarity gamay doon. Okay. Yung mga ingon nila nga hala di lagi tupong pero kana siya sa mga engineering na siya nga pipings. So, kuan di siya fully furnished. Mo siya. So kanay manawag ta wait lang ha. sige daw sir. Kuan pa-order ng pizza sir. I-try daw. Kasi free delivery ba? Malawag siguro ka sa counter. Sa office. Sabi, good afternoon. Hello miss, na kuan lang mi nag-testing lang mi sa studio dire. Copy, sir. Thank you. Makikita siya. Makikita siya. Guard, kaway sa So guard. mo na siya nga makakita ta nila pero sila di sila kakita nato. Okay. Kakita mo og screen gini sa guard di ba wala. Wala. So mo na siya ilara makadungog ra sila denay gamay nga microphone. So mo na siya gwapatan nakapangkilay, pa-blush on, nakapang-break. Okay ra ta. Dili ra ta mag-uol. Pero sila makita na to. Oh, makita na to. Uy, ang collector man yun, di na? Oh, Nailan ka CR. mo good. Beer siya, wala sa doon. Excuse me. Bear. Nader ako forever. Ay! Nakikita ko sa kong forever. So mo po niya mong CR dire so kana na mga design from Living Ideas ra pud na siya. So if kinsa na ganahan, pwede ra pud. Sa CR, na ano na siya? Bare lang pud ang Beer, CR. kapag ang naa. Kani lang siya murag fully furnished na lang siya. Kani shower. Kuha mo nila mo siya mga dress up Lagi ang showrooms. kaning mirror, wala. Wala. Kani mo. Ikaw na. Tinam sa tay certain clients good na tanan sila Rajud. Di man ta makabuot na nila. Naasilip ang gabi. Ganun na nila. Oh, pero mo po na we also have katong mga storage spaces nga for lease. So mo na if
natay kliyente nga ganahan mag-surfing, nga wa siya butang siyang room, pwede rin siya mag-rent. So, padung mi karon sa 1BR guys. Na si, kung saan nga floor guys, sir? 20. So mo ni siya 1 bedroom nga pair. Bear ka ba siya, sir? Okay. So, muna siya guys na yung sa CR. So mo ni yung view na diri sabol na ni Hills ug ang city. No, balcony ni siya guys. So mo po na siya safety wise. Okay. Dira ta mag-uol nga na mo. Kuan. So, na siya view guys. Without balcony ni siya. So same gyapon tanan units na mo na gyapon. Kani, Mo ni ang 1 bedroom. kani siya is split AC. Kuan mo ni siya ang na-split type sa living room mo na Lagi. Pag nasa room, ani 1 bedroom na. Ang window, type, ang window AC ang type niya, or kanan, split type. Okay, di ba ka pwede na Muna yung studio with balcony guys. So mo ni siya if wala na kuan, wala na yung mga gamit, dili na siya fully furnished. Okay. swimming pool, yeah. Sakto na to. So, makita dali guys ng swimming pool. Siya. Kaya naman ta sa 7th floor ka guys. Yeah, other side of the building. Dili on floor. Ato na emergency light nila guys, CCTV. Then napon sila yung sprinkler in case na fire. Then napon sila yung smoke detector. Last na niyo. Wala na din 21st floor. Wala. So, 2 bedroom guys. Fully furnished, sir? Kuan ni siya mura. Furnished. Fully furnished. Model lang na siya guys. Model lang. So, 2 bedroom. Yung na siya kanindot guys. Then, nasa siya ay walk-in closet diri oh. Then, 1 bedroom. Dako kayo. Then, with Actually mo ni siya mo napod siya additional ng CR diri. So mo ni siya si 2 bedroom kana diya sa right side yung master's bedroom. So mo ni yang now is fully furnished na siya. Kuha ni siya kanang design sa mga architect. Make your dreams. So, with balcony na siya guys. Yeah, pwede ito Connected ilang balcony sa living room rapod ni gawas. So nasa dito. Oh, connected ra so Connected na siya Mas guys. dako siya. mas dako. Nya, kuan siya split AC. So pwede ra. Kung di kadto na to ganina na studio na Ang mga studio kay mo among kuan atong no? window. Even katong without balcony. Kita diri guys. So, muna siya pinaka-last na floor. So connected ra po diri. Kita gyud po ng swimming pool diri. Kita. So, connected na siya diri guys. Sa taas. Ditong taas sir, kuha na siya sir. Pwede na siya for mga events. Wala pa na namo wala pa. sa taas. Nice, yeah. So mo ni siya diri nig sulod. So kanina mga design nila kay by living ideas gyapon ni kani. So mo na siya yung room pod kay laminated wood na. So Yun na, ang CR niya, di ba naman si CR dito? Naka-connect unta dito, no? mo lang pod na yung murag take away pod namo kay since sure namang master's bedroom may kuan so diri siya mogawas lang Ugawas lang siya. Nilot Kay kani kay ang concept ani kay kuan man parents niya human na child isa so of course may pag kung nakakibisita, mo na. dire siya mo gamit si Diri na. Matili sa unta kung na siya na sa door dito. No? Dito na sa door. Actually ang dako ani nga part yang kitchen naman medyo taas among kitchen ma-check. Kiri lang. No, tanan na mo nga kuan diri, double pane glass. Kanang zero plano. Ang imuha, para ma-save niyo ang space. Karon guys, daghang kay mo na learn karon guys sa atong tour diri sa BE Residences guys. If you have any questions, please comment below. Og na mo inquiries for site tour. And please do not forget to like and follow all of my social media accounts. Add us na!